Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa katapusang sumpay na itong sugilanon, Matso Gapito. Tempura, quick! Araki! Kaya tempura ki! Quick! Clintoy, Nang? nanganak na ba si Obre? Ha? Ya, silang anak ni Agapito nang. Babay, haskang liwata laging Obre. May pasilada. Kay may liwat na. Ikaw, Clintoy, kanus ama ni mo ipailailan na mo ang imong uyab. Ay, ikaw mangitag uyab ng uy. Kay mahadlok ko nga. Maparehas na niya ako sa akong mami ug daddy. Unsa? Ay, Clintoy, dili tanan nga magminyo mahisama sa kapalaran sa imong mami o daddy. Mauman gud may paagi nga kung dili na magkasinabot ang magtiayon, mas maayong magbuwag na lang kaysa magpasakitay og sulti og magpisikalay. Basta ng Basilya. Dili ko. Di ko magminyo. Ingon ini la? Oo, egon ana Obre. Mas nindot gyud nga pasusuhon nimo ang imong anak sa imong dughan kay himsog og dili-daling masakit. Muna akong gibuhat ka ni adto ni mama nimo Carmela. Kaluoy sa Ginoo. Masakit bang gani siya pero maayo ra dayon. Kusog siyang mususula Ay, mas labing maayo. Uya, bukaon kag mga utanon. Nya kaon sa mga sustansyadong pagkaon. Kay kung unsa gi kaon sa inahan, makaon usab ka na sa bata nga gipasuso. Agapito, maligo sa ko ha. Ikaw si tanaw ni Baby Rain Charm ha. Ha? Kinsam na siya, Obre? Ang atong anak, good. Aw, mao din na iyangan. Walagi ko ma-inform, anak. Mao ka na atong ipangan sa atong anak, Agapito. Karon Domingo na biyayang bunyag. Kisa may nagbuutan ng ring charm ang iyangan. Ako. O giokihan po nila ni Lala Dolor o Mama Carmela o ni Papa Rinaldo. Wala ko'y labot nga. Amahan man ko. Ayaw na lagkalain, good. Dili ka ganahan nga Rain Charm angan sa atong anak? Ano ring charm man? Gikan ka na sa nga ni Papa Rinaldo o ni Mama Carmela nimo. Awon sa man, dili okay nimo kay mangita lang taglang ipangan sa atong anak. Ato untang duha ang nga i-mix, Obre. Sige. Pananglit unsa man. Akuan. Kanang ang amahan aga, ang inahan Obre. Mas maayo ka nga Agbre. Kalain sa paminahon ana oy Agapito. Sounds like rugby. Mausad, no? Bati mas nga na, no? Kana lang ring charm, oy. Prekentoy! Ay, Ay, okay na mo diya? Okay ra kayo Agapito. Ay mo kauhaw. Ay mo kauhaw balik sa lamisa kinay ng pagkaon. Okay. Diya sa mo kay arion pa na kung ako ubang ninong og ninang, ha? Sa akong bibi, ring charm. puutang kasi Kapito na siya. Pasod si ko nga ako siyang gibuli katong classmate kami. Kaliyunti ang tanan, anak. Kaya nangagi na kito. Ug bunga lang kito sa inyong kabatanon. Clintoy, anak. Dad, Inaot unta nga magmalipayon ka na, anak. Ni Ana, si mami nimo. Mubalik na siya ka na ito. tinuod ka na ni Pito? Tinuod, Clintoy. Uman na to kaon. Mananghita. Nga bubiya ta.
Kay sugato na to sa airport ang imong mami. Yes! Mga silingan! Mupawin na kong mami! Mag-uli na sila si Daddy Picto! Daddy Picto! Salamat edad! Payon kay Kuya dito! Oh. Uy, ala. Kinsa na siya? Kay sugo niya. Ha? Dulo na ko na tawhana, be. Ako'y muhalong nga na tawhana. Daddy, balik! Baik lingkudan! Ayaw! Ay, pitang samok! Pasagi na siya! Dili mahimo ngayang gubton kaning atong panagtapok. May kugta nila ni Bay Rinaldo, Carmila, ug ni Agapito o Gobre. Way musukol! I want Trogol always. Oh, uy. Buang man din ang tawhana. Ahak maya, uy! Natog na si Bibi Rincham, obre. Aw, mga tog na sa taga, Pito. Happy kayo ang tanang bisita ganina. Ilabi na ang mga ninong ug ninang ni Baby Rain Charm. Kinsay dili malipay. Nga ang sabinir. Nagyatan nila gikan ni Papa Rinaldo ug Mama Carmela kay alahas man. Dusi sila ka parisan. Tagsagyod sila kwintas ug dunay lakit nga. Ang suod sa lakit picture sa atong anak. Pwerte nilang lipaya, oy. Ubre, nagpiyong lagi ka. Tuog na ka. Kagwapag yun sa akong asawa. Dagan ang dili makatuod rin ako nga. In love si Ubre nako. Layo ra kaayo. Layo ra kayo nga akong dagway sa itsura sa akong asawa. Ako no gede. Si Agapito ang macho Agapito. Ugma pohon, mag-opening na ta sa atong seafoods restaurant. Ug malipay gyud ka, Carmela. Malipay gyud kay naa natay negosyo nga ati manon, Reynaldo. Gawas ana. Malipay ka kay ang mukat sa ribbon, mao man ang imong busy Aida. Unsa? Wow ha? Nindot agud. I miss you so much, Bishi Aida. I miss you too, Bishi. Salamat kay wa minimo balibare, Aida. Hala ha, kinsa taon ko no nga mobalibad ninyo. Lakas kay mo nako. Kamong duha. Ni ana mo dinhi sa akong dughan. Nakakulit na kini dinhi sa akong kasing-kasing. Salamat kayo, Aida. I love you, Bishi. I love you too, Bishi Carmela. Aida, kung mukaon ka nining among restaurant, libre ka. Why bayad? Ha? Sure? Mao ba? Aw, ano na ko din mamahaw, maniutog pa ni hapon. Ay, pura buyag. Bata, dali ra kaayong gipanudlan. Kay gipasuso man ni Opry, ma. Ay, manang inahanog amahan ini, uy. Nganong kamura mangduhan ni Baby Rain Charm din sa sala. Ay, aroy, kilaming ni Agapitos Obre. Tuas ilang kwarto ay way gawas-gawas. Unsa? May hinuon aron masundan dayon ni Baby Rain. Ayaw ha, ayaw siya. 3 years gap lang kay madaot mampud ang mattress ni Obre. Mas maayo nga masunda na si Baby Rain Charm, Mamadolor. Kay nindot sila gliwat. Uyag maliwat sa mahan, sao na lang. Agapito. Ayaw sa katong. Duka na ko, Ubre. Ay, si pangablit gul. Ayaw sa katog ba? Dungan lang tagod. Duka na kay ko. Laina sa nimo eh.
Ato bang ako ba? Ayaw ko kong talikdigod. Huy, agapito ba? Ay, ato bang ako ba? Julio. Ayaw sa katog. Ginoo ko. Inigid ko kabalibad ini. Sa kagwapa sa akong asawa, balibaran ni Nemo. Mayari ba? Pre. Uy, ayaw ko giti ka. Agapito, gilok kay na. Ayaw ka. Ikaw naman. Agapito. Agapito. I love you. Kapag na ko sa. Oh, ayaw. Dili dayon, babe. Asawa ko. Og bana na puti ka. Agapito. Bana ko. Og dili mahigala natapos ganitong sugilanon nga naguluhan, Matso Guapito, tagsuwat si Cecil de Jesus Cabrera, ubos sa direksyon ni Ri Arellano, Spinner Joel Vince. Recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing. O gani ang mga artista naghatag kinabuhi natong sugilanon. Sa papel ni Rinaldo og Nanding, John Caracapuanes, Carmila og Mama Dolor, Miss Ingrid I. Bertudaso, Picto og Chief Ujirac, Ryuji Arthur Rakasa, Clintoy, Ricky Porsuelo Garing, Aida og Iyay, Sis Cabrera, Aubrey og Basilia, Miss Carol Marie Hikain, Agapito, Pedro Rocky Pungasi, og sa papel ni Boss, Ri Arellano, inabagan ni Jennifer Dato Minyosa og ni Girly Anthony. Sangan sa RMN Production Center, kining hikala sa kahanginan Joel Vince manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakig-uban kanamo. Tatak RMN. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!